Hi guys, so darap na to kabuang karon. Atong imon karon i-prank to siya sa cellphone. Hi guys, so darap na to kabuang karon. Atong imon karon i-prank to siya sa cellphone. Ang uyab dako kay gusto niya niya bagong cellphone tapos para mag-edit daw siya sa yung mga video kaya nag-vlog man siya. Katong imoon. Kani nga cellphone na to ang i-prank sa niya ha. Basta kita niyo na. Karisulanan guys. Kaya kasi cellphone na to ni Atag. So, ato na to siya kay sige siya pagwapa. Wala siya kabalo nga i-prank na ako siya karon. Nakakada to cellphone nito. Atag na yan. Ano to? Tapos kira to. So karon ato na to siya sulod to siya sa kilid. Tara! Ito siya. Hi, King. Sige, palagi kag pagwapo. Put ka! Sige, lagi kag pagwapo karong semana. For you. Sabot for you. Hindi, brush pa. Naku, yatag si Mac, be. Atag. Naku, yatag si Mac. Bagsik ni siya. Ako yatag si Mac, be. Sige, sa camera. Para ano ba? Tika. Oh, saman. Unsa na pud na? Nice. Pulbos. Yo, pilay. Unsa na pud? Cellphone. Asa kay kwarta ha? Nakay kwarta? Asa kay nakay trabaho? Yoy, asa kay kwarta? Uy. Asa kay kwarta? Teka dun. Asa kay kwarta ha? Huh? Asa kay kwarta? Ako ngita ko karoy. Ka kwarta para matag si cellphone. Galun. Galun ka. Asa kay kwarta? Pero ako cellphone ko. Ano kay kwarta? Ikaw nun man ka, wala mo kay kwarta, wala mo kay trabaho. Ningkamot kay ko gani para ano, para nagagag cellphone. Ay ko gati ka, dili ni tinuod. Ayaw dili ko Wala Atik lang na, atik lang Paano ba dili? Paano? Ay, atikanon! Dili ko dili. Atik lang na, oy. Wala kayo kung dili mo kwaw. Ayaw Paano mo dili? Nagkwarta, be. Tinood na? Tinood. Ikalon. Laki. Asa ikakwarta? Kuan nangita ko trabaho. Pantay lagi. Ano na siya? Sana may regalo. Pero nga. Pero nga bre sa amin ay. Thank you. Visit ka! It's a prank!
Nagintay ka mo. Wala no. Shit ka. Wakay bot! Wakay bot! Mamatay! Mamatay! Sabi. Petri. Joke naman na. Tikado! Joke lang nga rin. Dahil ba dyan? Sabi, sama papa mo si mo ni papang cellphone. Joke naman na. Sorry. It's you. So guys, na-prank na to siya. Sayang cellphone pero kaling no. Nanghinayang. Shit ka! Wakay bot! Mamatay! So ayun guys, na-prank na to si Mikey. Siyang gusto daw ka cellphone pero akong yatag siya kuhan. Yun eh. so ya kasi sa kuhang trip. Eh, di ba siya ka-prank sa kuha kay alam nyo na you. Sige, sige. Ha, makabalos ka pun ko. Bantay na mo. Bye! Bye, na-prank.